pagbikiri, ang sinugdanan judaan ni is nag-angkat-angkat pa mi kay wala lagi tayo ipuhunan lagi. So ang among puhunan ato sa una, laway ra gyud. Oo nga naay tawo mosalig ba. So kanang mintas nga naay tawo nga misalig namo, amo sanggi kuanan ang amuang kuan nga di sad mi madaot nga hatagan pa sad mi mga stocks ana. Nya mao to nga angkat mi sa una, kung ba na ato kamutis mag-deliver, nagmotor-motor pa mi ato. Oo, motor pa nga. Amo lagi motor sa una, mamuwak god. Ngay diri sa lubot sa motor. Butangan niya duha ka box. Dayon ato ang mga biskwit panguan ang mga inangkat na mo nya lahi ko diri sa atubangan. Oh nya hangtod nga niabot ang time nga ningana kung ba na nga dili na madala og motor kay murag daghan ang among daghan ng mga nang salig pud sa amo. Pagbikiri, ako'y bahala sa imuhang kuan, ako'y bahala sa imuhang mga gamit ba sa kaning mga raw materials lang sa kanang kuan ba gamiton sa kuan. Kaya nga ako'y bahala ana siya. So, mao tumrog nagpasalamat sad mi kin ako'y tawo ning offer na mo ana ba. Wa gyud mi pasagdis Ginoo. So mao to gipakuha mi niya pila to ka sakong harina basta ning worth to so siya og 100,000 kapin. Yung ana siya halin to day mo na sa timong bali murag wala daw kumpra lang ba ana siya. Mo to amo tong gibuhat nya karon kay kini laging wala pati idea ani nga klase nga business kay sa una mangangkat ra lagi. Nya wa pa may idea naon di na pagpagi niya sa mga baker sad ana ba. Nya ang baker pud sa una sa inana kay murag dili pud siya kuan ba wa pa jud mi kakita mga baker nga kanang mogi iyang buhat kay siya baker to sila pero pan display niya lahi ra ba ang quality sa display ug sa kaning inani nga kuana mo. So medyo daghang mga BO pa imuha nagkatag nga naglibog na mig unsa imong ibali murag naglisod na mig ibali ba. Wa na gyud nya mo to padayon na sa hinay-hinay. Then ning abot to ang time nga ang among chicharon na nasunog pa gyud grabing malasa na matutuiga Ginoo. Pero pasalamat nang gyapon kay wa bisag nasunog way nakuan sa among asad ba. Oh so daw ang among puhunan pud unta sa chicharon nga dito sad mining kuha-kuha ginagmay kuan sad wala na. Engko wa jud ta ani mo pagsugod na to ani mo sira pud ta ani dayon. Kad adto nga nakasugod mi sa People's Co-op makaingon jud ko nga murag ang People's Co-op jud mo gigamit sa Ginoo nga mo instrumento nga mooy makatabag jud sa amo sa financial nga para sa pagkapital. Grabing pasalamat na ko sa People's Co-op ato kay mao man tong kuan nang nakakita mig yuta nga among abangan kanang gipangayo na mo sa Ginoo nga makakita mig yuta nga among abangan para ug unsa imong maka-extend. So before meaning hawa dito sa among gikuanan giabangan nagsige mig pa-construct ani kaning tanan People's Co-op jud ning dito nagsige ko kuan nga kutob sa pabarog ani hangtod na lang na kuan tawag na sad imposir kuan na sad kusir kay na mo extend na sad mi until now Co-op dako jud kay natabang ang Co-op sa among business gyud. Pwede mo magpa-member sa People's Co-op sila mo ay mo tubag sa inyong mga problema. Sa una, mangangkat lang, karon usa na ka-owner. Salamat People's Co-op. Hi mga friends, kinsa tong gusto mo abel sa amo ang product nga lamian sa Joshua Bake Shop, kontaka lang kining number nga 094783909994. Good afternoon to all our viewers of The Doctor is In. It's Friday again and I will be sharing with you another episodes of Wealth and Health Wellness. Mga impormasyon not only for our family
but also to our friends and neighbors, especially sa atong mga ka-people. Mga preventive measures nga dapat natong mahibaluan so that a disease or an illness may not lead to a serious condition. COVID-19 is still around and it seems we're rising again. However, it is very manageable. Let us continue to practice our minimum health standard protocol like physical distancing, wearing of face masks, especially in crowded places and indoor areas. So let us maintain this alert level status para naatay kagawasan. It can even improve our economy, kay businesses will be open again, as well as to our children nga nag-eskwela pa, nga makabalik na sila sa face-to-face classes. Because there is really difference if it is still in the modular learning. Now, naay public advisory karon circulating false claim regarding the Omicron subvariant. Now, this public advisory nga gi-issue sa Department of Health this January 28, 2022. And I quote that there are messages being forwarded with questionable claims regarding the COVID-19 Omicron variants. The Department of Health reiterates that the public should rely only on official information published on verified pages and website of the DOH and similar health authorities. So dili dayon ta mutuo dayon og mga false claims, mga false messages, especially sa mga social media regarding this COVID-19. Now, the COVID-19 Omicron variants and its subvariants are known to be more transmissible than previous variants. So with vaccination, booster, and health protocols, there is always a lower risk of severe disease. Mauna nga, kita para maprotektahan ta ani nga COVID-19, magpabakuna na ta. We have our primary series, katong first and second dose, and then to maintain our immunity regarding this COVID-19 virus, we have to also to receive our booster. Karon gani, second booster na ang uban, especially ang mga frontliners as well as katong mga senior citizen and with comorbidities. Symptoms includes fever, chills, cough, shortness of breath, difficulty of breathing, fatigue, body aches, and headaches. Accurate detection of the virus is still possible through this RT-PCR testing or ang katong gitawag nato og swab. So this is the gold standard. So in fact, the Department of Health has been detecting and reporting new subvariants accordingly. So instead of spreading false and unverified information, let's be responsible and do our part in sharing the right information from the right sources. So continue to wear the best fitted mask, isolate when sick, double up protection through vaccination and boosters, and ensuring good airflow. So I would like to greet our CEO, Mr. Brian Yap, our Chairman of the Board, Mr. Manolito Ardemir, and to all his staff, our branch managers sa nagkalain-laing branches throughout Cebu as well as in the Cebu province. Now, CPMPC has offered us through our multipurpose stores kaning myc ascorbate acid. So this myc help to boost our immune system or it increases body resistance against infectious diseases. So it also treat vitamin C deficiency. It also protect us from various chronic diseases like diabetes, heart disease, COPD, as well as anemia. It also alleviate wound healing. It also aid a healthy gums, teeth, bones, and other connective tissue. So pag may C, siguradong may protection. So karong hapuna, ang atong pagahisgutan ang persons with disability. Unsa ka importante sa usa ka pamilya sa atong mga ka-people ang pag-aktiman o pagrespetar sa mga PWDs. So before I will proceed, let us pause for a short reminder.
benepisyo gid sir, puto, biko, linusak, mga inana. Ano may beneficyo na mo sa simulti kong school? Dako. Kung benefit, wala ni ron, may chiki. Nihatag, niya kadawat ko. Akong bana, ako magdahom nga, mangin anak. Nato, wa sa trabaho na. Di, nga na, may kadaganan sa kuop. Importante man kayo nga, bisag unsang oras sa makaari ta diri, maka-withdraw ta. Good morning, Sir Jacob. Niadyo ko diri karon kay nagkubra ko sa double share capital sa chiki sa akong bana. Nagpasalamat sa Diyos Ginoo nga sa mga sa People's Co-op o sa mga staff diri taron diri sa People's Co-op kay yatiman jud ko nila nya iwa jud ko nila pasagdi kung sa akong kinahanglan na adayon sila panahon sa akong kalisod withdraw deposit. Thank you kayo nga nakuha na gid ako ang chiki nga magamit kay nako pagpuno sa akong mga negosyo ginagnay. Hindi nagkira ka sir. Thank you na mo na. Going back to the doctor is in, my topic this afternoon is about healthy living for people with disability. Okay, unsa man ning PWD or people with disability? So, PWD, according to the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability, includes those with have long-term physical, mental, intellectual, or sensory impairments. So, katong na ay mga impairments sa physical, mental, or intellectual are considered PWD, which with this interaction, various barriers may hinder their full effective participation in society on equal basis. So diri sa Pilipinas, kinsa may kwalifikado nga mo-apply as PWD. So any Filipino with a permanent disability can apply for a PWD basing on the Republic Act 10754, which defines person with disability are those with long-term physical, mental, intellectual, or sensory impairment that interferes with their interaction in society. So, pasabot ana nga kitang mga Pilipino, mga ka-people, kung natin membro sa pamilya nga with this physical disability, ato gyapon na silang respetuhan, ato gyapon na silang membro sa pamilya, o ato na sila na ate responsibilidad nila isip usa ka member sa atong family. So people with disability needs health care that the same reason anyone else does to stay well active and part of the community. So kung kita mga without disability na kinahanglan ta og healthy living, sila sad ang atong mga PWD na kinahanglan sad na og healthy living. Because having a disability does not mean a person is not healthy or that he or she cannot be healthy. Pwede ra gyapon siyang ma-healthy pareha nato nga dili considered as PWD. So being healthy means that the same thing for all of us, getting and staying well so we can lead a full active life. So muna importante kayo nga kung naatay mga membro sa pamilya nga i-consider nato as PWD, the same responsibility nga atong ihatag sa uban atong membro sa pamilya, the same healthcare needs ang atong ihatag sa pareha sa uban members sa family because they are part of the community, they are part of the society, and they are really part sa atong family. So we should respect our PWD as part of our community. Next slide. So, I will be sharing with you mga tips leading to a long and healthy life for a people with disability. So, naagyapon sila katungod, naagyapon sila rights, kung unsay para mupadayon sila to have a healthy living and a healthy life until all of us sometimes di taswertehon, time will come now we will exit in this life.
So mauna importante gyud nga they are part of this atong matagaan sila og maayong panglawas. So physical activity helps immediately, feels better, it would function as better, and sometimes it could sleep better. So it also reduces anxiety. So inanao nato pag response ang atong mga kaigsuonan nga PWD. Okay. So first is be physically active every day. So meaning to say na we have to exercise. Just like normal individuals, nag-exercise ta every day, mag-breast walking or mag-jogging, swimming, or mo enter ka into sports activities, then ang ato pong mga PWDs na sila needs ana to enjoy life and to be physically active. So they need to have exercise, daily exercise or regular exercise. Then they could also have a rights to enjoy every day as the same as we enjoy in our daily life. Next slide. Okay. Next is eat healthy foods in healthy proportion. So, kung kita conscious ta ka sa atong lawas, sa atong weight, then sila sad ato pong tagaan og healthy foods in a healthy portion. So, an eating plan that helps manage our weight includes a variety of healthy foods. Dili kay usara ka klase nga pagkaon ang atong kinahanglan, kundi it should be a variety of healthy foods. So it could even be an array of colors to your plate, and think of it as eating in the rainbow. So mauna nga importante kaayo nga dili lang kay butangan kag usa ka plato nga puro isda, pwede na nimong i-arrange, pwede na nimong in a manner nga pagbutang nimo sa lamisa maayo kay tan-awon tungod kay you properly plated it in a manner nga makapagana og kaon sa ato mga PWD. Okay. So we have mga dark leafy green vegetables, natay mga yellow vegetables, oranges and tomatoes, even mga fresh herbs are loaded with vitamins. So dili lang kay mag-concentrate og mga meat products, chicken or pork or beef or fish, but also mga vegetables as well as fruits. Okay. Adding frozen peppers, mga broccoli sometimes can add also to our daily healthy food habit. Okay, so next let us pause for a short reminder. Ang akong asawa, good, tinda-tinda mami niya para na ay savings, nasa'y kuan nga kwarta kay magtigom-tigom ta sa ato. Lisod mo kita ka tigom nga dayon kay say makuot ra. Magasto so ni kuan siya na interest sa co-op kay namo po yung mga benepisyo nga matag niya. Natay dividendo nga makuha niya, makapundo-pundo ta dito, natay mga kinahanglanon sa tungkuan, tindahan, puno-puno sa puhunan, magamit ra dito, ulunta, di sad kay dako og interes, ikumpara ro ng arita sa mga turko, nga, kuhan yun, maglisod na nung pagbayad. Ang co-op, murag, dali ra magod ang co-op, ikumpara nimo sa bangko, mas kuhan gani ang co-op. Ang bangko, mulun-loan ka o partiglun-loan, kuti kay bangko, daghan kay mga requirements. Ang co-op, di man kayo kuti niya. Pinobre lang ba na to? Dali rasa na to maduulan ang co-op yun. Sa laktod, kuhan, labi pag kinahanglan tag, mga loan or kwarta, financial, o na mga kuhan sad, produkto nilang ipamaligya, makakuha rin punta. Labi parang panahon nga naging mga katuigan, yung ganang kalakihan na panahon nga maglisod ta.
Ang kwarta gid nga iyang naluon diri dako gyud kay kitabang kay sa nagtrabaho pa ko, nagtinda-tinda siya ginagmay nya usay og di pa maabot ang akong sweldo. Ari wa may laing maduulan taon niya dayon kay wa man taw miingon nga nay mga kaliwat nga dali nga atong kahuman. So ako gyud ako gyud ikatabang sa iyang panginabuhi atong higayuna. Kaya nga nagtrabaho pa ko nga di pa maabot akong sweldo niya, makuangan ros puhunan. So iyang gipuhunan ang kwarta nga iyang nagamit sa kuop. So mo to iyang gipalambo. Nahantod kay karon nga niundang kong trabaho, ang katong negosyo niya nga nasugdan nga namaligya og soft drinks, na-develop man gyapon ako hantod karon og nilambo na ginoon. Nidako na kay nag-stockholder naman kong mga soft drinks ron. Mo to nga nagsugod sa ginagmay, loan ginagmay sa co-op, nag-develop niya savings, loan savings, hantod nga nilambo, karon dako na Ginoon kayo ikatabang og mulong sa ta dinaggo na sa Ginoon sad. Ni ako karon kay na kuan lagi matay naman taon nga akong asawa nya ikuha ko sa mga benepisyo nga kanang gitawag nilang damayan nga para sa akong asawa. So nakadawat in taon ko kaluoy sa Ginoo, nihatag man ang People's Coop, Cebu People's Coop og palipay na ko nga silbi sa ilang damayan. So di ako tao'y nakuha nga kwarta. 15,000 taon rin. Ako taong kay ikatabang sa kamatayon sa kong asawa. Sa ubang mga bayro noon. Salamat kay sa Cebu People's Coop yun na nakatabang-tabang yun siya nako. Dili lang kay sa kuan, mga makaluon ko. Kung sa panahos ng kalisod ko nga, namatyan ko sa kong asawa. Nauna sa Ginoo, nagpasalamat sa ko sa Ginoo nga tagaan ko niyang may lawas. O ikaduha, salamat gid kay sa Cebu People's Coop sad nga sa financial problem nako atabangan gitaon ko nila. Nagkuy nakuha taon nga kwarta nga makabayad gitaon ko sa kubang mga utang. Salamat gid kay inyo sa tanan nga mga nagduma sa Cebu People's Coop. Okay, going back to our discussion about mga tips for our PWDs, ang sunod nato nga tip is don't get too much sun, or we will not allow them to be exposed too much sunlight because most skin cancers are caused by too much exposure to ultraviolet rays or UV rays which comes from the sun. So muna nga dili nato sila ipabulad pag-ayo sa init because we want them to prevent skin cancer. And to lower the risk of getting skin cancer, you can protect our skin from UV rays from the sun and avoid artificial sources of UV exposure like tanning or kanang mga sun lamps. So we should always stay in shade. Kung ganahan ta mag-expose og sunlight, kinahanglan sa ta nga pagpili tag lugar nga naay shade para dili direct exposure sa sun. We have to wear clothing that covers our arms and legs. So uban magpa-sexy o uban magpa-tanning yun sa under the heat of the sun. Then sa ato mga PWDs dili nato tagaan og inana nga exposure. When in fact they have to stay in shade para to protect them from these UV rays. And we have to wear a hat with a wide brim to shade our face, brim, ears, and neck. So muna, kinahanglan ta magkalo or magpayong kung naatay mga PWD in order to protect them from UV rays. Kay maunay makakause og skin cancer. Or kung pwede sad nga, they have to wear mga sunglasses that would wrap around and block both the UV rays. So, importante na wearing a hat or wearing a sunglass. Then, broad spectrum sunscreen with a sun protection factor mga 15 or higher, no? Mga SPF. Sometimes, maligo tag dagat, mamahid ta, mag-lotion ta with an SPF of 15 or higher in order to protect our skin from sunburn because of the direct
sunlight during nga mag-swimming ta or maligo sa dagat. So importante sa atong mga PWD nga they should not get too much sun exposure to prevent cancer of the skin. Okay, next slide. So, next is get a regular check-up. Parihan nato, sometimes we need to have our check-up. Dili lang kay magpa-check up ta tungod kay naatay sakit, but we also have to check our health kung naa ba tay mga especially mga chronic diseases like high blood, hypertension, diabetes or heart illnesses. Muna importante yung kayo nga naatay gitawag og regular check-up. Karon panahona na natay gitawag og wellness check-up. Meaning to say nga moadto tag hospital, moadto ta og clinic, magpa-check up ta dili tungod kay naatay sakit para mahibaluan nato kung naa ba tay mga sakit, especially kato mga heredofamilial diseases or chronic diseases. Muna importante kayo ang regular check-up. Then, ang sunod is don't smoke. So, for how many months appeal guni ang paglikay sa pagpanigarilyo? In any topic, chronic diseases nga topic, don't smoke. About heart ailments, don't smoke. Importante yun nga atong ipabalik-balik because smoking would lead to different types of cancers from head down to the toe na agoy effect sa smoking. Muna importante yung kaayo nga dili ta panigarilyo. How much more sa atong mga PWD dili nato sila tudluan sa pagpanigarilyo because that would only affect or it would interfere their life, especially nga sila needs our care, needs our help in order to live a better life. Okay, let us pause for another break. Sa modernong kolaborasyon ng People's Co-op at GCash, mabilis at madali na lamang ang pagbayad gamit ang inyong mga cellphone. Maaari din kayong makapagbayad sa mga partnered billers. Ito ay isang magandang inisyatibo ng Cebu People's Multipurpose Cooperative upang bigyan ang mga miyembro ng mas kanais-nais pang mga opsyon sa pag-asikaso ng kani-kanilang mga individual na transaksyon. Magiging one-stop app ito para makapagbayad sa annual dues, membership fee para sa mga bagong miyembro at makapagdeposito sa inyong savings account. Siguradong makakapagbayad sa tamang oras sa kabila ng abalang schedule. Madali nang mamonitor ang inyong mga finances. Mapoproseso mo na ang inyong mga transaksyon anumang oras at kahit saan ka man. Upang maisagawa ang inyong transaksyon, pumunta sa inyong GCash app. Mula sa GCash dashboard, itap ang Pay Bills. Pindutin ang Loans. Pagkatapos, hanapin ang People's Co-op at i-click ito. Punan ang halagang babayaran at mga detalye ng account at i-confirm. Maghintay para sa kumpirmasyon ng iyong transaksyon. Para sa mga issue at karagdagang detalye, maaaring bisitahin ang aming website sa www.mycoop.ph. Okay, padayon ta sa atong discussion about tips on PWDs or person with disability. Ang next tip here is use medicine wisely. Next slide. So, pasabot ani nga dili nato paimnon sa unsang klase sa medisina kung walay indication. Importante lang nga paimnon sila if there is indication. Kung naghilanat ba sila, paimnon natong tambal. Kung naay mga infection, paimnon natong mga antibiotic. Then mga vitamins. Sometimes naatay gitawag og mga traditional medicine or non-traditional medicine nga
gipamalit nato sa mga drugstore, sa mga mall, which is no therapeutic benefits. So aton tan-awon sad na kung angay ba natong paimno ni sila aning mga non-therapeutic, no therapeutic benefits nga mga supplements. They are just supplements and they could not cure a particular disease. Mao na nga naiuban ng mga nasa sa mga advertisement nag-advertise og this mga types of medicine nga walay benefits nga makuha because it has no therapeutic benefits with regards to this particular medicine. So, importante nato sa ato mga PWD nga we have to provide or give only kung naay indication. Dili nato paimnon bisag unsa ug unsay giinom sa normal individual ato sang paimnon ang ato mga PWD. Dili na siya sakto. Kung kinahanglan nila, then that's the time nga atong paimnon ang atong mga PWD because they need strength for this particular illness, mao ni nga naay mga tambal nga indicated for a particular illness. Okay, next slide. If you drink alcoholic beverage, drink in moderation. Okay, wala gaingon nga di ta kainom og alcoholic beverage. Unlike sa smoking nga kung mahimo we don't need to smoke. Ato yung putlon ang atong smoking habit. But for alcoholic beverage, we can drink in moderation. Ang ipasabot ana nga we could even our PWDs can drink in moderation. Next slide. So naay gitawag natog excessive drinking. Unsa may excessive drinking includes binge drinking. It is a heavy drinking and any drinking by pregnant women or people younger than age 21 is not should not be advised to drink supposedly. Now, when you say binge drinking, the most common form of excessive drinking which defines as kung babae ka, 4 or more drinks during a single occasion. So, lalaki, 5 or more drinks during a single occasion. So, mao na binge drinking. So, uban gani, mahubog na. So, that is an excessive drinking. So, sa atong mga PWDs, dili nato tagayan og alcoholic beverage more than 4 or kung babae siya, more than 5 because that is already an excessive drinking. And kung heavy drinking is defined as 8 or more drinks per week for women, meaning to say nga almost daily ang pag-inom sa babae. And for men, 15 or more drinks per week. Samot nagka-daghan or double ang pag-inom sa lalaki. So, mauna gitawag og heavy drinking. So, mauna nga, atong mga PWD, dili nato i-encourage to drink more than this binge drinking or heavy drinking. Ang atong ikahatag sa ila is drinking in moderation. Okay. So, mauna gitawag og moderate drinking, 1 drink or less in a day for women. Next slide. Og 2 drinks or less in a day for men. So, maori gunay moderate drinking nato. Sa babaye, usa ka drink in a day, o sa lalaki, 2 ka drink or less in a day for men. So, mauna ang paghatag nato og moderate drinking sa atong PWD or even kita to drink in moderation. Maori gunay atong imnon every day. Okay, next slide. Okay. Now, next slide. There are some people nga who should not drink any alcohol. So, kinsa man ning mga population nga supposedly dili nato paimnon og alcohol. Younger than age 21. Okay. So, katong mga batanon pa, mga 16, 17, 18, 19, kung mahimo, dili pa yun nato na paimnon og mga alcoholic beverage drinking. Or, mga pregnant women or maybe pregnant. Oh, especially katong mga minyo na nga wala pa kahibaw kung mabdos ba siya or dili, then dili siya nato sila paimnon og mga alcoholic
beverage drinking. Or, ang ikatulo, when you are driving or you are planning to drive or participating in other activities that requires your skills, coordination, and alertness. So mga sports activities, dili gina pwede nga mo inom ang atong mga athlete or anybody nga mo engage in any sports activity. Okay. Taking a certain prescription or over-the-counter medication. Okay. So, kung gainom kag tambal, then you should not also drink alcoholic beverage because that would interact with your medication. Because ang alcohol sometimes would interact with the medicines that you are taking. So, importante yun nga kung atong mga PWDs na inom nga tambal, then dili na to sila paimnon. Because the alcohol would interact with the medicines nga iyang giinom. Then, suffering from certain medical condition. Kung naisakit ang atong mga PWDs, then dili sa nato sila paimnon. Because that would only affect more or it would trigger sa ilang sakit. Then, recovering from alcoholism or unable to control the amount they drink. So, kung ni-enroll ka, for example, og mga anonymous group wherein you will be helped nga di na ka ma-alcoholic, then dili ta mo balik pag-inom. Because gipa-recover ka sa imong pagka-alcoholism and then mo start na sa kapag-inom, then na useless to ang imong pag-attend sa or pag-join sa mga alcoholic anonymous groups. Okay, next slide. Get help for a substance abuse. So, naay uban nga dili na nato matagad ang atong PWD, ma-encourage nato og mga activities nga supposedly mga bawal nga mga activities like the use of mga drugs or substance abuse, then that would lead or that would also deteriorate the life of our PWDs. So importante yun nga dili nato sila tagaan og mga substance abuse because that would trigger their life to a more miserable ug dili na sila noon ma-maintain or ang ilang lifestyle or even their life or we could not prolong their life because with the substances that gihatag sa atong mga PWDs. Okay, next slide. We have to stay in touch with family and friends. So kung member na sa atong family, kung usa ka PWD is a part of our family, dili nato sila ipalain, dili nato sila i-isolate because they are part of the family and they also need to interact with their own members sa family or even sa ilang mga amigo or friends sa within the family. So dili ta kung moadto ta, manglakaw ta, mag-beach ba ta or mag-mall ta, we should bring our PWDs because they are part of our families, I've said, and they should be connected with the society para dili sila ma-isolate. So importante kayo nga ang usa ka PWD should be ipagawas nato sa society or sa environment para to lessen their mga problema sa ilang kinabuhi nga dili nato masulbar kung sila rang usa. Mao na nga we need to help them especially within our family as well as our friends. Okay, so mao to ang mga tips with regards to our PWDs in order to provide a healthy living for this particular population. So, as I've said, mao ni ang tips nga akong giingon, be active every day, mo join tag mga exercise, we must eat a healthy food with a healthy proportion, don't get too much sun exposure sa ila, then they should also need a regular check-up, not only because they are sick, but even they are healthy, they need a regular check-up, then they should not smoke, they should use medicine wisely, and if they will drink alcoholic beverage, they should drink in
moderation, and then they should get help if ever nagka-substance abuse sila because of some friends nga gitagaan ba siya or na-encourage siya to take this substance abuse. And lastly, they should stay in touch with their families and friends or outside the family para ma-inganyo sad sila to live a healthy life or to be friendly with other group of people. Okay, so let us pause for another break. Daghang kaayo ni siya na siya na natabang na ako ang People's Co-op. In fact, kanang December bitaw nga naamoy mga promo bitaw, mga bugas bitaw. Kung mo deposit ka a certain amount or mo bayad ka sa loan, di ba naman na equivalent pila ka kilos nga bugas? Maninguha gyud ko, makadeposit gyud ko, makabayad ko sa loan. Kaya ano, ang kanang mga bugas nga ihatag, ako nang i-repack, akong ihatag sa mga tricycle driver, ini ka Pasko. Daghan naka-avail gyud ko anang, oy mga sinako man to ako ganing makuha. Unya sad, kanasang na ay magkinahanglan og kwarta bitaw, para karon kinahanglan siya 50,000 kay medical exam para abroad na 1,000 sa kwarta nya dinalian. Nako diri ta sa co-op, kay kanang co-op kadaghan na gyud na makatabang nako. Muna mo recommend gyud ko ang ni mga co-op bitaw. Kay kana gud ang ila gud anang main purpose, tabang mo gud. Matabang yung mga tao bang mga in need. Ay, magpasalamat yung ko diri sa People's Co-op. Kay kung wa pa ni sila ba, dili sa ko so generous ba nga mo pahuam dayon ba. Kay naa mo goy People's Co-op bang ako. Sige, arita diri sa People's Co-op. Mag-loan ta diri, mo na mo na imong beranan, ana ba. Pero og mapiki gani sila, without their knowledge ba, ako'y mo bayan. Okay, so siguro na natin katunan sa atong discussion karon on the tips of our PWD because they are part of the society just like us. So hopefully nga dili nato sila i-disregard. They are members of our family and they also needs to be healthy as well as to have a healthy living and a productive life. So mauna nga importante gyapon ang atong PWD as part of the society. Now, I hope you have learned something from our topic this afternoon, mga impormasyon nga dapat natong timan-an para dili ta magkasakit. So let us always remember that an ounce of prevention is better than a pound of cure. So kung magkasakit ta karon, dili lang ang atong lawas maapektuhan but also financially. So let us always be mindful of our health so we can still go on to fulfill our life, our ambition. Again, may I remind everybody, magsige ko balik-balik ani, vaccination against COVID-19 protect us from this novel virus. So we are now giving booster doses not only to those with comorbidities but also to our frontliners. And then our children aged 12 to 17 years old should also be encouraged to be vaccinated. So mga ka-people, ang atong mga anak, ang atong mga apo, aging 12 to 17, nga mo eskwela na face-to-face, they should be vaccinated to prevent this COVID-19 virus. So atong mga malls karon open for vaccination for children. So as we've said, vaccination is an act of love. So let us protect ourselves to this particular novel virus. So thank you and good day.